Glitson ta kaesyot kay honor akong apo. Glitsona na itong manok. Ako sa una, sus. Wagi glitson, bisag sardinas na lang. Pero wala sa ko na honor noon. Ang honor na glitsonan. Mao de tunga jud kag litson kay wa man ko na honor. Bugo kay probuyag ba. Adray. Sa nagtuyok sa litson. Siyempre na gana siya. Init kaya magtuyok litson. Nga wag ikuan. Siyempre pa ilis singot ba. Kuha na siya manok ni yung itik. Yung glitson nga itik. Try tag glitson nga itik pa. Tagay sa mga kaesyot kaya maraguha man.